Ano? So mayong adlaw sa tanano ang pisa nga dalit karon usa ni ka pisa nga Bisaya, usa ni ka awit nga karaan na gyud. Ang title ani Mutya sa buhat. So katong mga katiguangan ano nga moangay ning mga awit amon i-play aron nga dunaw mo paminaw. So sige.